kusog kayo guys. So hayag kayo ang atong gawas kay palitan niya ti mayamiya og suga. Kay kanya og valve nga dako. So, hayag kay atong gawas. Na aha pwede ka kusog sa ulan. So, nakuha na ba ka ang yabi na ng motor? Naman ni alam og dingding dadto. Suping ulan guys. $2,000 later. Hi guys, good morning. So ngayon guys, mamilo ta sa nilabhan. Wala ko nang labah kay kuan. Huway taglaba. So ato ning pamiloon tani guys, mga nilabhan ni nirelon na. Naghapon kay nauga naman naghapon. So ato ning pamiloon alas 11 na sa buntag. Ipatanahan og kuan guys. Panghinlo dito sa kusina. So dani na pud ta sa nilabhan. Ato ning pamiloon dani guys. Kusog hangin. Kurang iligsibon ito kusog hangin. Mana ko panghugas ito plato din hita paingon sa mga nilabhan kay nang auga naman ni. So ato na ning pamiloon. Alas 11 na guys. Sinsin sa buntag. Grabe kusog ulan. Ulan gabi. Pero ulan, hangin man. Ulan, hangin. Agapalid ang ulan. Dagas ang mga pansa guys. Mangga. Gagmay para ba? Pero kakaon na. Kana kitungod sa hangin. Niya ang marang. Biski nagkuan na. Napios na. Ang dagdag. Nadagdag ang bunga. Ang mangga din is bukid liya kahinugan. Kaya ka na wagas. Nagbanwas ko na sa kuang tangkal ng paghugas plato. Nagbanwas ko sa tangkal. Nakaligo sa mga laga. Bako niya ang maligo guys. Magalang ito nito. Kaligong tako muna na. Gamit ng tubig sa babaw. Banwas po si LJ ito sa intangkang.
Ayan guys, matag pamilya. Ito na akong pastel guys dito sa tangahan. Hi guys, may hapon. Ito sapa guys. Ito yung sapa. Yung kuha ng avocado. Kusog ihangin kayo na guys. Lalabali. Nangapalis ka. Dani ang dingding manang eh. Oh. Baliskad lang dingding guys. Ang lupad lang at dingding sa ilang kuan kay Sin Raman. Ang lupad. Kagoy ay. Lupad ang mga kuan. Tungod sa kusog sa hangin. Tagang ibunga ng ka guys. Pero wala kay buyer. Wala kay buyers ng ka. Aha. Bunga. Basta tingnan ka Daghan ng ka. Paano ba makatoy-toy? Di lagi magkuhan kay masapid ka. Tangke bunga guys. Pero bago gipanguan kay nalasa Da. Panguan da. Pagka-akig bunga Daghan kayo bunga guys. Pero linghod pang uban. May pa. Pagkakig bunga ng avocado. Kabotra na itong uban. Okay. Kabotra na to guys. Yan bunga guys pero gagmay pa. Dili man siya madagko pero linghod pa. Ha? So laras eh. Madede pa ko guys. Balik ka mamigo ka. Nara atong kuha guys, gamay ra kay linghod pa. Mga 2 ka semana gikan karon. Dahang kay bunga siya Mga 2 ka semana gikan karon di ba. Kurot lagi ni.
Ini guys. Ha? Asay padambil. Nay lahing na eh. Si Alan og kahoy. Mga pa na ni Kokoy guys kay mga sanggutan ipananggot na siya na kuan tuba. Lahingan na yang sanggutan oh. Gibiyaan niya kay nag trabaho man siya. Na si Ariel na ni Goy day. Panawag si Alan na binalag asa nami. Hadlukan po na siya sugok busag butan siya ra. Panawag siya. Siya kahoy guys. Puwatan po na yung ano guys.